Welcome po sa Jesus is Coming Ministry. Ginahatag nako ang himaya o pagdayeg sa Amahan o kay Jesus. Amen. Maminaw ta sa istorya ni Noah ug ang lunop ni adtong panahona. Unsay leksyon ang atong makat-on kini nga istorya. Genesis 6. Unya, midaghan ang mga tawo sa kalibutan ug daghan silang mga anak nga babayi. Nakita sa mga anak sa Dios nga maanyag ang mga babayi. Busa gipangasawa nila bisan kinsa nga ilang nagustuhan. Unya miingon ang Ginoo, dili ko tugutan nga mabuhi ang tawo hangtod sa kahangturan tungod kay tawo lang sila. Busa sukad karon magakinabuhi na lang sila ug dili mo sobra sa 120 ka tuig. Niadtong panahona ug bisan sa misunod pa nga mga panahon, adunay mga Nephilim sa kalibutan. Mga kaliwat sila sa mga anak sa Dios nga nakighilawas sa maanyag nga mga babayi. Gamhanan og bantugan sila. Nakita sa Ginoo nga labihan kadautan ang mga tawo sa kalibutan ug kangil-ad ang anaa kanunay sa ilang mga hunahuna. Naguol ang Ginoo nga gibuhat niya ang mga tawo ug nasubo siya pag-ayo. Busa miingon siya, laglagon ko ang mga tanang tawo nga akong gibuhat. Apil ang tanang mga mananap sa yuta ug ang mga mananap nga nagalupad. Kay naguol ako nga gibuhat ko sila. Apan may usa ka tawo nga nakapahimuot sa Ginoo. Siya mao si Noah. Mao kini ang sugilanon mahitungod sa pamilya ni Noe. Si Noe, Diyos noon nga tawo. Siya laang nagakinabuhi nga matarong sa iyang panahon. Ug suod ang iyang relasyon sa Dios. May tulo siya ka anak nga lalaki nga sila Shem, Ham ug Japheth. Sa pananaw sa Dios, dautan gayud ang mga tao ug nalukop ang kalibutan sa ilang kadautan. Nakita sa Dios nga dautan na gayud ang mga tawo sa kalibutan tungod kay labihan na gayud kang ngil-ad ang tanan nilang mga binuhatan. Busa miingon siya kay Noe, laglagon ko ang tanang mga tawo, kay tungod kanila napuno sa kadautan ang kalibutan. Laglagon ko sila, uban ni ining kalibutana. Busa Noah, pagbuhat og arka gamit ang maayong klase sa kahoy, ug buhati kini og mga kwarto. Unya pahiri og alkitran ang sulod ug gawas sa arka. Buhata ang arka nga may gitas-on nga 450 kapiye ang iyang gilapdon 75 kapiye ug ang iyang gihabugon 45 kapiye. Atupi ang arka ug inigbutang mo sa dingding pagbilin og 18 ka pulgada nga gintang gikan sa atop. Himuang tulo ka andana ang arka ug butangi og pultahan sa kilid. Palunupan ko ang kalibutan aron malaglag ang tanan nga may kinabuhi. Mamatay ang tanan nga anaa sa kalibutan apan magbuhat ako og kasabutan kanimo. Mosulod ka sa arka uban ang imong asawa ug ang imong mga anak uban sa ilang mga asawa. Pagpasulod usab og tag-usa ka pares lalaki ug babayi sa matag-matang sa mga mananap aron mabuhi sila uban kanimo. Moduol kanimo ang duha sa matag-matang sa tanang mga mananap nga nagalupad, nagalakaw ug nagakamang. Pagdala usab sa tanang matang sa pagkaon alang kaninyo ug alang usab sa mga mananap. O gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Miingon ang Ginoo kang Noe, sulod na sa arka uban sa imong tibuok nga pamilya. Tungod kay sa tanang mga tawo ni ining henerasyon, ikaw ra ang nakita ko nga matarong. Pagdala og 7 ka pare sa matag-matang sa hinlo nga mananap, upan usa lang ka pare sa matag-matang sa dili hinlo nga mananap. Pagdala usab og 7 ka pare sa matag-matang sa mananap nga nagalupad aron dili mawala kining matang sa mga mananap sa kalibutan. Kay 7 ka adlaw gikan karon paulanan ko ang tibuok kalibutan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii aron papason gikan sa kalibutan ang tanan kong gibuhat nga may kinabuhi.
Gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo sa kaniya. Nagaedad si Noe og 600 ka tuig sa dihang miabot ang lunop sa kalibutan. Misulod siya sa arka, uban ang iyang asawa ug mga anak, uban ang ilang mga asawa aron dili sila mga matay sa lunop. Sumala sa gisugo sa Dios, gipasulod ni Noe sa arka ang matag pari sa tanang matang sa mananap nga hinlo o dili hinlo nga miduol kaniya. Ug paglabay sa 7 ka adlaw, gilunupan ang kalibutan. Nagaedad ni adto si Noe og 600 ka tuig ug sa ika-17 nga adlaw, sa ikaduha nga bulan, mibunok ang labihan gayud ka kusog nga ulan ug miapaw ang tubig sa tanang tuburan. Nagaulan sa kalibutan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Sa adlaw mismo nga nagasugod ang ulan, misulod na sa arka si Noe ug ang iyang asawa uban sa tulon niya ka mga anak nga sila Shem, Ham ug Japheth ug ang ilang mga asawa. Kauban usab nila ang tanang matang sa mananap, ang nagalakaw, nagakamang ug nagalupad. Sumala sa gisugo sa Dios kang Noe, gipasulod niya sa arka ang matang pare sa tanang matang sa mananap nga miduol kaniya. Pagkahuman, gisarad-an sa Ginoo ang arka. Nagpadayon pag-ulan sa kalibutan sulod sa 40 ka adlaw. Milawom ang tubig hangtod nga milutaw ang arka. Milawom pagayod ang tubig hangtod nga nalapawan ang tanang tag-as nga mga bukid. Ug milapaw pagayod ang mga tubig ug mga 20 ka piye gikan sa tumoy sa kinataas ang bukid. Busa nangamatay ang tanan nga may kinabuhi. Ang mga mananap nga nagalupad, nagalakaw, nagakamang ug ang tanang mga tawo. Nangamatay ang tanang may kinabuhi sa yuta. Gilaglag sa Ginoo ang tanang mga tawo ug ang tanang mga mananap sa kalibutan. Si Noe lang ug ang iyang mga kauban sa sulod sa arka ang nahibiling buhi. Gilunupan ang kalibutan sulod sa 150 ka adlaw. Wala kalimti sa Dios si Noe ug ang iyang kauban nga mga mananap sulod sa arka. Busa gipahuyop niya ang hangin diha sa kalibutan ug nagahinay-hinay ug hubas ang tubig. Gisampungan niya ang mga tuburan ug gipaundang ang ulan. Padayon nga mihubas ang tubig sulod sa 150 ka adlaw ug sa ika-17 nga adlaw sa ika-7 nga bulan nahitungtong ang arka sa bukid sa Ararat. Padayon nga mihubas ang tubig ug sa unang adlaw sa ika-10 nga bulan nakita na ang tumoy sa mga bukid. Paglabay sa 40 pa gayud ka adlaw, giablihan ni Noe ang bintana sa arka ug gibuhian ang usa ka uwak. Mibalik-balik ra ang lupad ang uwak hangtod nga mihubas ang tubig. Unya gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron mahibaluan niya kung mihubas na ang tubig. Apan walay matugdunan ang salampati tungod kay naluko pa sa tubig ang tibuok kalibutan. Busa mibalik ang salampati kang Noe sa arka. Gipatugdo ni Noe ang salampati sa iyang kamot o gisunod kini pagbalik sa arka. Gipalabay pa ni Noe ang 7 ka adlaw ug unya gibuhian niya pag-usab ang salampati. Pagkakilom-kilom, mibalik ang salampati nga nagatangag og lumhang dahon sa olibo. Busa, nahibaluan ni Noe nga mihubas na ang tubig. Gipalabay pa ni Noe ang laing 7 ka adlaw o gibuhian niya pag-usab ang salampati apan wala na kini mubalik. Sa unang adlaw sa unang bulan, mihubas na gayud ang tubig. Nagaedad na si Noe sa 601 ka tuig. Giablihan ni Noe ang tabon sa arka ug nakita niya nga mala na ang yuta. Sa ika-27 nga adlaw sa ikaduha nga bulan, mala na gayud ang yuta sa tibuok kalibutan. Unya miingon ang Dios kang Noe, gawas na kamong tanan sa arka ug pagawasa usab ang tanang mga mananap
aron mosanay sila ug molukop nila ang tibuok kalibutan. Busa migawas si Noe uban sa iyang asawa, mga anak nga lalaki ug mga umagad. Migawas usab ang tanang mga mananap, mga nagalakaw, nagalupad ug nagakamang. Nanggawas sila sumala sa ilang matang. Nagbuhat si Noe og halaran alang sa Ginoo. Unya mikuha siya og usa sa matag-matang sa hinlo nga mananap apil usab sa matag-matang sa langgam nga hinlo og gisunog niya kini sa halaran ingon nga halad sa Ginoo. Sa dihang ni mahuan sa Ginoo ang kahumot niini, niingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko na gayon tunglohon pag-usab ang yuta tungod sa binuhatan sa tawo. Bisan pa og dautan sila sukad pa sa iyang pagkabata. Dili ko na gayud laglagon pag-usab ang tanang may kinabuhi sama sa akong gibuhat. Samtang anaa pa ang kalibutan, kanunay may panahon sa tigtanong og tig-ani, may tingtugnaw og tig-init, may tinghulaw og ting-ulan, ug may adlaw ug gabii. Unya, gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan, panganak kamo aron mosanay ug molukop ang tibuok kalibutan. Mahadlok kaninyo ang tanang mga mananap, ang nagalakaw, ang nagalupad, ang nagakamang, ug ang nagapuyo sa tubig. Gitugyan ko sila kaninyo. Gihatag ko kaninyo ang mga mananap ingon sa inyong pagkaon, maingon nga gihatag ko kaninyo ang lohang mga tanom ingon nga pagkaon. Apan ayaw gayud ninyo ang karne sa mananap nga wala nakagawas ang dugo. Tungod kay ang dugo simbolo sa kinabuhi. Paninglan ko gayud binsan kinsa nga mopatay kaninyo tao man o mananap. Paninglan ko bisan kinsa nga mopatay sa iyang isang katawo. Bisan kinsa nga mopatay sa iyang isig katawo, kinahanglan patyon usab sa iyang isang katawo, kay ang tawo gibuhat sa Dios nga sama kaniya. Panganak kamo aron mosanay og malukop ninyo ang tibuok kalibutan. Miingon pagayod ang Dios kang Noe og sa iyang mga anak. Mao kini ang akong kasabutan kaninyo og sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang mga mananap nga migawas uban kaninyo gikan sa arka. Dili ko na gayod laglagon pag-usab ang tanang mga buhing binuhat pinaagi sa lunop. Ug wala na gayoy lunop nga mahitabo aron sa paglaglag sa kalibutan. Ug ingon nga ilhanan sa akong kasabutan kaninyo ug sa tanang matang sa mga mananap ug sa tanan ninyong umaabot nga mga kaliwat. Ibutang ko ang akong bangaw sa mga panganod. Kung umon ko og magpakita ang bangaw diha sa kalangitan, hinumdumon ko dayon ang akong kasabutan kaninyo ug sa tanang matang sa mga mananap nga dili na gayon mahitabo pag-usab ang lunop nga mulaglag sa tanang buhing binuhat. Ang bangaw ang timaan sa Dios nga kasugdan kay Noah ug dili kini dapat gamiton sa daot nga paagi. Kung magpakita ang bangaw diha sa mga manganod, hinumdumon ko dayon ang akong walay katapusan nga kasabutan sa tanan nga may kinabuhi sa kalibutan. Ang bangaw mao ang ilhanan sa akong kasabutan sa tanan nga nagakinabuhi sa kalibutan. Unsay leksyon ang atong makakatun sa istorya ni Noe ug sa lunop? Unsay kahinungdanon niini nga istorya sa atong henerasyon karon? Kay sa wala pa mulunop, wala sila'y laing gibuhat kundili ang pagkalabig kaon, inom, o pagmingyuay hangtod sa adlaw nga si Noe mosunod sa arka. Wala gayud sila masayod kung unsa ang mahitabo hangtod nga milunop o nalumos silang tanan. Ingon usab niini ang mahitabo kung ako nga anak sa tawo moabot na. Kay ang Diyos magbalo sa tagsa sumala sa iyang mga binuhatan. Adunay mga tawo nagapadayon sa pagbuhat og maayo tungod kay gitong nguha nila nga daygon sila sa Dios.
pasidunggan og hatagan og kinabuhi nga walay kamatayon. Kana nga mga tawo hatagan gayud og kinabuhi nga walay katapusan. Apan may mga tawo usab nga kaugalingon lang nila ang ilang ginahuna-huna ug nagasalikway sa kamatuoran ug nagasunod sa dautan. Matagamtaman niining mga tawhana ang kapung-ot ug kasuko sa Dios. Timan-an kini, mahimong malisod gayud ang katapusan nga mga adlaw, kay ang mga tawo mahimong mapalabilahbihon, mahigugmaon sa kwarta, hambugiro, mapahitason, magsulti og dautan batok sa ilang isag katawo ug sa Dios. Dili matuman sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton ug dili Diosnon. Gawas pa ni ana, wala sila'y kaluoy sa ilang isag katawo. Dili sila makighusay sa ilang kaaway. Dautan nila ang dungog sa uban. Dili sila makapugong sa ilang kaugalingon. Mabangis ug supak sa bisan unsa nga maayo. Mabudhion sila, mapasagaron ug mapasigarbuhon. Palabihon pa nila ang mga kalibutanong kalipay kaysa Dios. Magpakaaron ingnon sila nga Dios nun apan isalikway nila ang gahom sa Dios. Likayi ang mga tawo nga sama kanila. Ang uban kanila mangita og pamaagi nga makasulod sa mga balay aron linglahon ang mga babayi nga huyang og baruganan nga nagalunang na sa pagkasala ug ulipon sa pagkalain-lain nga kailibgon nga dautan. Tinuod ang mga higante, mga igsuon. Gitago kini nga mga istorya ug ebidensya tungod kay dili nila gusto nga mahibal-an sa mga tawo nga ang Biblia tinuod ug kini nga mga demonyo tinuod pod. Sa Deuteronomy 3:11, si Haring Og maulang ang nahabiling kaliwat sa mga Refaimhanon. Ang iyang puthaw nga katre, 13 kapiye ang gitas-on ug 6 kapiye ang gilapdon. Makita pa kini karon sa Raba nga lungsod sa mga Amonihanon. Sa istorya sa Amonihanon, 13.12 feet kataas sila. Sa Amos 2 verse 9, naapod mga higante 13.5 feet gihapon sila kataas. Sa Book of Enoch, nagataas sila hasta sa 450 kataas. Nakahinumdum ka ba kay David o kay Goliath? Si Goliath ang usa sa mga higante sa niadtong mga panahon. Sa 1 Samuel 17 verse 4, unya kini si Goliath nga tagagat nga kapinsyam kapiye o katas-on ug maayo sa pagkagira migawas sa kampo sa mga Filistihanon ug nagpaduol sa kampo sa mga Israhelanon. Siya ay 9 feet and 9 inches kataas. Adunay sundalo nga nagsulti mahitungod sa higante sa Afghanistan. Ilang nakit-an ang patay nga mga sundalo duol sa langob diin nagpuyo ang higante. Ngano nakadungog ka og mga istorya bahin sa Capri ug tikbalang sa Pilipinas? Pirmi nato ina mabati sa atong mga katigulangan. Sa Genesis 6 verse 4, ang sulti ni atong panahona ug bisan sa misunod pa nga mga panahon, adunay mga Nephilim sa kalibutan. Mga kaliwat sila sa mga anak sa Dios nga nakighilawas sa maanyag nga mga babayi. Gamhanan o bantugan sila. Maun nga na mina ang mga higante. Sa 2 Samuel 21:20 and 22, nagira pag-usab ang mga Filistihanon ug mga Israelinhon ug didto kini nahitabo sa Gat. Niini nga gira may tawo nga labihan kaayo kadako. May unom siya katudlo sa matag kamot ug tiil. Usab siya sa mga kaliwat sa mga Rafa. Kadtong upat ka Filistihanon nga kaliwat sa mga Rafa nga tagagat, gihurot silang patay ni David ug sa mga tawo niini. Gituman ni Moises ang gisugo kaniya sa Ginoo, gipaadto niya
Sa Kanaan ang mga pangulo sa mga Israelihinhon gikan sa kahimgawan sa Paran. Hinumdumi ang silot sa sala mao ang kamatayon. Sa Romans 6 verse 23, kay ang silot sa sala mao ang kamatayon apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Dios sa mga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Bisan tandaan mga igsuon, bisan ang mga anghel gisilot sa Dios, unsa pa kaya ang mga tao nga mosupak sa Dios? Wala gani kaluy sa Dios ang mga anghel nga nagpakasala kaniadto, gipriso hinuon sila sa lawom ug mangiob nga bungaw ug atua sila didto hangtod sa adlaw sa paghukom. Unsa mahitabo sa masupak og dautan nga mga tawo? Apan ang mga nagahadlok nga mosunod kanako, ang mga wala nagatuo kanako, ang mga nagabuhat og malaw-ay, ang mga mamumuno, ang mga hilawas gawas kahimyuon, ang mga salamingkiro, ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos, o ang tanang mga bakakon, ang lugar nga alang kaniya mao ang linaw nga dilaab ug kalayo nga may asupre mao kini ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. Nahibalo ka ba nga ang Dios naghatag kanato og paagi aron maluwas? Si Jesus lamang ang daan. Si Hesukristo mao lang ang dalan ug wala nay lain. Mitubag si Jesus kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili pinaagi kanako. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga si bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kundili makaangkon hinuon og kinabuhi nga walay katapusan. Nahibalo ka ba nga iyang gihatag ang kaugalingon nga mamatay para sa atong mga sala? Busa si bisan kinsa nga motuo kaniya dili pagahukman sa silot apan bisan kinsa nga wala motuo kaniya nahukman na tungod kay wala siya motuo sa bugtong nga anak sa Dios. Unsay atong buhaton? Busa karon mga igsuon, kinahanglan maghinulsol na kamo og moduol sa Dios aron pasayloon niya ang inyong mga sala. In 1 John 1:9 verse 9, apan kung isulti nato sa Dios ang atong mga sala, gasaligan siya nga mopasaylo kanato sa atong mga sala ug sa paghinlo kanato sa tanan natong mga kalapasan. Buhaton niya kini tungod kay matarong siya. Ayaw niyo higugmaa ang kalibutan o ang kalibutanong mga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa Amahan. Kay ang tanan nga kalibutanon nga ginapangandoy sa tawhanong pagbati, nga ginakaibgan sa mga mata o ginapasigarbo sa mga tawo, dili gikan sa Amahan, kundili iya sa kalibutan. Apan ang mga tawo nga nagabuhat og maayo daygon og pasidungan sa Dios ug mamaayo ang ilang kahimtang. Una ang mga Hudyo ug sunod ang dili Hudyo. Mauni mga igsuon gisulti sang Ginoo sa Acts 16 verse 31. Mitubag sila si Pablo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka ug ang imong panimalay. Ang sulti niya sa Mark 16:16, bisan kinsa nga motuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili motuo pagahukman nga silutan. Mga igsuon, muabot na si Jesus, magbag-o kita, maghinulsol kita sa tanan natong mga sala, at mamati kita sa mga sulti sang Ginoo sa Biblia. Makinig tayo sa simbahan, magpunta kayo sa simbahan para marinig natin ang salita ng Panginoon. Dapat tayong maligtas. Anak niya tayo. Mao nga gihatag niya ang iyang anak nga si Hesukristo para maluwas kita. Kay mahal niya kita mga igsuon. Mga igsuon, nagapasalamat ko nga namati mo sa istorya nato karon.
Sa kwento nato last time, may mga nadaog ang tanan nga mga nanood ng kwento at nagsulat sa ilahang pangalan, nagkomenta dito, nag-subscribe, nag-share, nag-like. Ang mga pangalan nila na appeal sa raffle. Mauna nga tung raffle nato last time ang mga winners nato. Nagpili kita sang isa nga maestra nga hatagan nato og 200 para pang merienda niya o gamit makabakal siya sang gamay nga gamit sa iya nga eskwelahan. Makabaton siya sa 200 pesos. So napili naton si Jennifer B. gikan sa LR Sebastian Elementary School, Cotabato City, ug ang iya nga isa ka estudyante nga magbaton og 100 pesos mao si Scarlett Shane V. Gikan gihapon sa LR Sebastian Elementary School, Cotabato City. Ang ikaduha naton nga estudyante nga mahatagan og 100 para pabalon si Joshua L. gikan sa Matalam Elementary School, North Cotabato. Karon tong mga nag-subscribe, nag-like og share, makabaton pud sila, na-appeal sila sa raffle. So ang nakadawat og 200 ay si Darwin E. sa Davao City. Ang lima nga makabaton og 100 pesos ay si Josel B. Nag-text na ko sa imuha, Josel, ihatag sa ako ang GCash kay nabaton na sang tanan ang ilahang GCash, ang ilang ah, kwarta, ang ilang kwarta nga nadaog. Pero ikaw lang ang dili ko pa na-contact, na text na nako ikaw, pero dili ka pa nag-respond. So, nagkanto ko sa Facebook, nag-text pud ko kung pwede nga paki-response and basaha pod para mabato nimo ang 100 pesos. So, si Kayin din ng Cotabato City, nakabaton og 100. Sharon V. Cotabato City, 100. Rosalinda B. from Matalam, North Cotabato. Kay Joyce B. gikan sa Cotabato City. So, gina-encourage na ako ang iban nga mag-appeal pod para ini dili lang sa kwarta. Ini gamay lang ni nga kwarta pero ginaengganyo ta kamo nga pamatian ang istorya sang Ginoo dahil amo ina ang aton nga primary nga objective, ang matun-an ang salita sang Ginoo dahil yan ang ating pagkain sa katawan. Ginahatag nako ang papuri, ang himaya, ang pagpasalamat sa ato ang Ginoo nga Amahan og sa iyahang anak nga si Hesukristo. Ah, gina gina Ginaisip ko nga maraming salamat po sa pakikinig at alam kong marami kayong matutunan sa salita ng Diyos. So thank you so much and God bless you all, and paki-subscribe, and gayon na rin po pakilagay ng comment para makasali kayo sa contest naman natin. So to God be the glory and praise. Maraming salamat. Pagpasensyahan nyo na po ang aking Bisaya kasi hindi talaga ako Bisaya. Pero ginatry ko na ma-share ang salita ng Diyos sa Bisaya dahil yon ang instruction sa akin ni Lord na ituro ito sa English, sa Tagalog, sa Bisaya. And I wish magawa ko sa Ilonggo pero nahirapan ako mag-convert sa iba. So, gagawin ko lang po yung tatlo. So, to God be the glory and praise. So, kung may comment po kayo, pakilagay dyan. Kung may suggestion kayo, pakisulat lang po sa comment section. So, God bless you in Jesus' name. Amen.